Hangtod karon gihapon ng pangutana, kanusa man gud mahuman. Pag-abot sa eleksyon daghan kaayong sad, kalsada sa Maragondong aton na ngayon dayon. Nanglabay ang mga bulan, nahimo ng mga tuig, pero ang among dalan lubak gihapon ug puno gabog. Kunting init alikabok, mosulod sa balay, kunting ulan lapok, nga murag humayan ang motor maglisod, ang sakyanan magantos, ang mga lumulupyo sige lang ug pangandor. Kalsada sa Maragondong, asa naman ang saad? Hangtod karon wala gihapon na human. Kalsada sa Maragondong, kada adlaw kalisudod, ang katawhan naghulat, pero murag nalimtan. Ang estudyante malit, ang negosyante mawaddan, ang pasyente maglisod kung naay emerhensya. Daghang retrato og tarpulin sa proyekto, pero ang aktual nga dalan mura gihapon wala gisugdan. Usay magkatawa na lang ang mga tawo, kay kada tuig pareho ra ang istorya. Padayon ang proyekto, mao gihapon ng sulti, pero ang among tiila po gihapon ng masinati. Kalsada sa Maragondong, asa naman ang sad? Hangtod karon wala gihapon na human. Kalsada sa Maragondong, kada adlaw kalisudod, ang katahon naghulat, pero murag nalimtan. Dili man minang ngayo og sobra, dili man minang ngayo og mahalon, ang amo lang unta nga pangandoy, kalsadang luwas ug tarong. Maragondong, paminawa ang tingog sa katahan, dili na puro saad, kundi aksyon na unta.